naimbag nga orasyo, kumusta kayo manan? Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsak Ilyang, sana pud no anagan tiintay drama ita. Ngam sakmay na, hello mampay ka ni Evangeline Garbin, dita Abu Dhabi. Ni Flor de Lisa Gagasa kan amin nakabagyan na dita naggasikan kan ni Mila Luga dita Singapore. Kastimanti ko na ni Kabsat Ilyang. Dear manang biyanang, agpada kaming agpenpensyon iti asawak. Aminado ak, adalas lastog wenno palpalang ming agasawa. Adornong mi iti bangko kat adda nagsaritaan ming agasawa apangusaran mi iti dayta. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Ilang bakay, mano ka di amin ay tayo ornong taijibang ko? Kay na, Rosito, di na magmuman di kalmanan. Itadamagam banay. Ha? Dagulit ka mo, ala kayan. Madanagan na ngamin bakay. Ang mga numabangkrab di bangkaw. Sa paydakkel tinaiduling ta kwarta ijay. Ang mga numasayang di kwarta ta nakadulay. Saan mo siguro? Di mulaan mo makapadana ka talaga. Iyak maiturturugan at panunutan na ita. Isot ti pakapuy-puyatak. Kahit, kanya nga raw ti pamayan tangay iti urnong ta, kwarta. Yapay no o sarintan bakay. Pagpatakdir ta iti dakil abalay ta. Anya? Anan mo tangay ti dakil abalay, kaada nga rodon balay ta. Kaya kung aron ti dakil abalay bakay, basay kindaanin ti balay ta. Kahit, kasi doon to ngayon tiyag na ti tuy balay ta. Kadamot ang babalay dagiti anak ta. Ay na, pagbalayan to dagiti dingwen ta Anya? Alan bakit? Agi patakdirtan iti balay ta. Tay nakadakkilaw na. Tapno daka ti kadakkilan ti balay diti lugar tayo. Umdas si kwartata tadakkil ti urnong ta. Sa bagay, adamot puntom lakay. Bakit akaon? Lakay kamutan. Sumagmamanula atawanan ti panagbiag ta dito'y lubong. Iso nga enjoyin ta ati urnong ta. Wala, nagrigligatan taday dya kwartata. Mano atawan nga inururnong taday dya. Iti saan ta pa'y nagretiro iti trabaho ta. Sa nainayon pa'y tay intid da kwarta ta edi nagretiro ta lakay. Huwag nga raw, kitno bilang maibos na dyan. Awan problema, kaagpin-pensyon ta mga agpadpada. Umaki di Alang garot, planwan tante panagpatakder tay ti balay ta. Tapno pa sa dagaws. Ay na, napintasan ti balay yun, nanang, tatang. Saanan ang masapul ang ma-renovate? Saan may aparinovate? Kastoy na ito yan. Mangipatakder kami iti sa bali abalay di taabay na. Anya? Ananuan yung iti ado abalay? Sagay sa kayaw. Saan? Pagbalayan dagiti aso kan pusa, to'y daan na balay. Tay jay kami to kabarbaraw, abalay. Anya? Ay nagsaysayang kay laiti kwarta. Imbis nga ginjoy kayo. Agpa-share kayo kasjay. Ingkay shopping. Gumatang kayo itagkakapinta sa kagawaan nyo. Baybayan yun tabalay. Napintas mo tibalay yun. Kaya may ngarob mo tidakil abalay anak ko. Ananuan nyo ay atidak kalabalay. Katdudwa kay mga agnaad. Ay basta, noon yati kayat may. Isu ti aramidon may. Kat awan makalapod kada ka may. Kwartami mo ti aramadon may. Isu nga awan. Kaya sino man na makibiyang iti panggadang may. Ha? Huwag ka raw. Nagbannog ang may taramatin may akwarta. Saan mo adinawat na dyan? Nakasukat ka, Rosito. Intan aldawan. Nakalukata, hindi bangkaw. Intagarulan. Agura ka. Apay, nagbasit tabag mo nga eh. Umanay nga rin dita, ti iruwata akwarta. Maday ko bag dito. Isuntaw ti pangikanta iti kwarta. Anya? Agar aramid ka ba bakitan? Di pa higit makitkitan ti kargahan na akwarta.
Intun kwan sinipdo da. Saan? Tadi kulor ti ikubag. Kan pagruta pagtidwa nga ikubag. Mas delikadaw no itibag ti pangikantay ti kwarta lakay. May mayat iti ikubag. Takas la gagangay la ti kargana no kwa. Sanaya dagiti bag ti sipsiputan, dagiti manipdo. Awampay na po uta ka sinipdut da nga ikubag. So, masapaw, ngagbalintamot, wais, lakay, malala, mabantan. No basta, nagpagatang dana ng gantatang iti materyales, bakay? Wan nga rod lakay. Ay, ipapilit damot ti kayat da. Di tayong kontraan ita. Tamang ano isuman ti pagsaksakit ang tinagamdan karon. Bye-bye tayo. Ay, masayangan naklang iti kwartada lakay. Imbes nga ginjoy da kumata bakit kan lakay dan. Sa bali matitrip da. Sana bali, damot pa kausaran ti kwartada. Adda pa kakitkitaan da. Sana mapukaw. Wan ang manumula atawan apag numaranda day jay ngay. Tabakit kan lakay da ka nga rudan. Narigat akong kontraan dagiti dadakkel mo bakit? Iso bye-bye tayo. Sapay no mapagura da. Kat mabayag adida makisarita. Nga uray masabat mo ida iti daldalan. Ay, sa bagay matkit di Apay, anya ti patakdaryaw ka ba guys? Ay ka, balay ka ba guys? Anya kumangay? Aking balay ngay. Adama balay yawn. Kanadama babalay dagiti anak yawn. Nagdadakkel pa dagiti babalay da. Ay ka, balay may akin nila kay. Nauma kami ni ti balay may. Kaya may ti sa bali a balay. Anya? Kaya't may mutapadasan tiyag balay ti dakkel. Habang si bibiyag kami pa'y kanila kay. Ay na, nagpintas lang arod ti balay yawn ka ba guys? Basit nga raw. Kaya may tayo dakkel a balay ka ba guys? Ay, ited mo nga rod kanya kung tidaan na balayaw ka ba guys? Tabasit di balay ko. Kan nasisimlaan ti diding na. Ay, sana ka ba guys? Tawan pag yan ang dagiti dingun may. Ha? No kasta, dingwan dagyan itidaan na balayaw ka ba guys? Wan! Amumag nga do ti dingun may. Kasi danoan pag naudanda. May mayap mo lang ano napintas ti pag naudanda. At least, nalawlawa hanggang ti sigaw da balay da. Aniyan, nagswerte ka dagita dingwan yawn, ta dadakkel a balay da ka ba guys? Ay talaga kasta ka ba guys? Adamod, babalay dagiti kakaanak ka maun. So dagiti la dingwin may, ti pag naudun may itidaan na balay may. Aya, May kantumang kiidiyag dalaws no masagom taw ka ba guys? Tangdaran ka. Talusam ti agbali na balay dagiti dingwin may intun malpas ti patakder mi abalay may. Wine. may kawan lata ka ba guys? Day talagayam. Mano nga istures ti impagamit ti karpintero. Rusitaw. Talaw bakay. Umanay nga tati. Kwartata. Amagan kurang lakay. Uray 2 istures la siguron. May maya no 3 istures. Tasalas ti umuna akadsaran. Kusina ti may kadwa akadsaran. Kan silid ta ti may kalaw. Sa bagay. Mabalay. Agam. Ay, umdas nga ta. Ti kwartata lakay. Umanay. Impa-estimate ko nga raw ke umanay di kwartata. Anusan na pala ti agtipid basik iti makan. Tapnosan amabiting ti kwartata. Lalala. Kawana. Si Kamala ti naraot iti karnikan. Ano siya, kuray itlaw ngay na daw, awan problema. Si Kamala ti napilay iti masida. Saan itan? Tada ti paggagastusan ta? Nalang nga raw. Aginut ta, tapno makabalay ta, iti dakkan. Lakay, nakagawa ka. Na, mabisina ko na. Itay pa'y lang urayag, di pala ngayab mo kanya abangan.
Alas 10 ni tagsaba. Ngam, di ta pailan nabiga. Talaga ngayon gagarat tinaglutaw, iti maladaw. Tapno makatipid talakay. Pamigat, kan, panggal daw day tuya na pananganta. Hindi mo nagtiptipid talakay. Imbe sa mamitlaw ti pananganta, iti may sagal daw. Mamidwa pa'y laang. Tapno malpas, ti ipapaaramid ta abalay ta. Anusan tan? Uray ta, italaday ta ilakay. Numalpas ti balay ta. Agpapastan tumanag na magan iti unlimited. Nanay Ilyang, alaang daktumot nga ro da babaunon niya, inton malpas ti balayaw. Ay, kahit mabalin lata, kikay. Apay, awan trabaho mitaya. Nawan nga rod nana, istambaya kita. Iso nga alaang dakto katulong yawan niya. Ikaw, wala ta, kikay. Rayam nga raw, damalpas ti balay may tayaban kan raw. Eh, wala na. Talaga akasapulan yun ti babaw na, numalpas ti balayaw. Tadi yun to kabailan na dalusahan. Tanay, kita niyaw. Nagdakklaw na yan. Nakita mo, jay patpatakder dananan kentatang abalay da bakay. Wen, nagdakkel. 3 stories sa amoy kano day jay. No panganan da nga tayo tidakkel abalay Kawamat ka balay da. Ay, talaga sana maikat ti kinapalangguad da no daduma. Naimbaglakit din ata sana katimawi di tikas di nga ugali da. Mala, pagbigyan tayong tabakit yung lakay da. May mayatin di kas dyan. Ngam ti ibisyo da ti kwartada. Bakal? Ay, nasakitan ti saka ka magbag na bagan. Ikaw, rasa ka. Nay, Nangrunakit nagdagsan ti imot ta. Alam maganos ta. Tapno makatipid ta. Miso pa'y ngamin ti pagarkilata ti tricycle. Ornong takid pangnayaw ni ti may gatang ni ti materialis na kay. Ay, sa paya daw, ano pa'y ti paggastusan ni ti may patpatak. Tarabalay ta. agina nata mo ba bakal? Ah, Nabanduga. nagtugaw ta pa'y lang around ti tawiting sig. Nagriga gaya man tagi patak dari dakila balay. No kaano abim makay kinlim bakay ta. Isumay ti panagtipid tay ti kastaunay. Ay, ganos ta. Tapno malpas ti balay ta. Naimbag tulan numalpas ti pagkastusan ta. Uray, ako'y tantumanay ni Jay paraagan ta. Siya pa'y adupay tinaskin ang magata nga materyales. Kagudwa pa'y lagyan alpas. Kurang samay ti urnong tan. Anya? Ay, kunakman no kunam nga umanay. Kasta nga may kimbaga ti karipintero. Hindi na magayam inraman at tinutal ti bayad ti trabahador. Sapay nagaduda at trabahador. Anya? Ay, kasinungarudon nga ilakay. Kapilitan na ba'y sarding ti balay no kas kasano? Ay, anya? Ay, saan? Saan na mabalain? Masapo lang malpas na ijay. Kababain, no may sardag. Siyempre, ibagan to dagiti tao. Kundi balay tayo tidakal. Nga may sardang mulagayam. Kahit pangalahan ta kung mga rod nga iti kwarta. Umutang ta kadagit anak ta. Saan? Dada na dilawan daan umutang ta kadakwada lakay. Aglunak, ilimod ta ti panaglunkaw. Di tayo bagbaga nga utang ti daduma na gastos iti balay ta. Ibaga ta akas, amen. Kahit nakalunkan ba kay? Uwan lakay. Ay, nariga bagayam ti agbalay ti dakkel. May pasubo na tao nga ubutang. Sa payagdabanin intag te karpintiro alistaan ti magatang. Ay kagatagan ta alakay. Adamot tayo na utang ko a kwarta. Kat, kumustan ti balay yun, nanang? Nalpasan. Wan, dandanain.
Nagdakkel di balayo. Naibusan na ti urnong yo. Ta sigurado adakkel ti nagastos yo ijay. Una, nangam di balay, takap-kap na kan mi may. Ay na, nagastos tagpaarami iti balay nanang. Nangruna no kasti kadakkel. Talupay mga rudakad sa aran. Tirigat yun nga, amang dalo si Jay numalpas. Ay, awan problema dita. Importante, malpas. Huwag magkaidi ah. Sige, tani, aldawad. Mapana ka? Papanan nyo ya. Mapana ki Jay Ili Kaapay magmag na kayo ngay. Aglugan kayo ah. Saanan, tanangin na ti arkila ti tricycle. Magmag na aklatan. Kan, exercise pa'y. Bakit? Nakita ko pa ni tatang iti agsapa. Gimatang iti sardinas. Kun nagugot iti ugot ti kamuti jadalan. Di mo't saan dang agsidsida iti sardinas ide. Ay, kapilitan itan tamok ngagtip-tipid dagi jay. Amok ti style dananang kantatang. Di dala kayat nga ipadlaw ngam amok ka mabitbitinan ti kwartada. Iso ngagtip-tipid da. Kita nagpaili da ka magmagnada. Ibagbagada lang nga exercise. Nga mamuklatan ngagtip-tipid dala kay. Nagdakil mga minjay patpatakder da balay da. Nagastos da jay ah. Ay, wen nga rod ah. Dahito'y tupay basit abalay ta ka nagastos. Ado ti nagastos ta dito idi. Dahito'y tulaka nakadakdak kalabalayan. Nagitak di balay da. Dandanim at malpasen. Ado pa di magatang iti. Awan pa'y tiles ken bubidana. Ururaya nga ron no bumulod dahi ti kwarta nga mawamag. Ado siguro ati kwartada bakit? Ilyang bakit? At damaning gataling ta. Tiles kin pang bubida. Sa pa'y naibusan, tinutang ko a kwarta. Kahit kasanaw, ipasarding tapay lang, ti pandakaramid ti balay. Ay, saan? Sa kaya't nga baga ti taawa na bitin ti kwarta na. Ipatuloy talat-talat kay. Kahit pangalaan ta nga rog nga iti kwarta. Awanan, naibusan ti urnong ta. Magsapulak man na iti paglunak. Adaw ti paglunan dita. Sa nabalay ta damot tay pensyon ta pagbayad ta. When may kindi Nalang ano, aglun ka man rin. Bakit? Kamaudyanan na. Nalpas mo't lagan ti balay taro sito. Hey, when ganon bakit? Datan ti kadakilan ti balay na dito lugar tayo. 3 stories ko lang man. Huwag nga raw. Nagpintas pa'y ti disinyo na. So nalain ta, tiwangwang may tiunag. Kurang tayo ti gamit ilyang. Puro daan na ti gamit ta iti sigod abalay ta. Alangan na pagkatin ta pala nagi dyan. Ay, saan? Saan? Ipadawatan. Gumatang ta iti baraw. Kay pangalaan ta iti gatang tangay. Kit nagadupay lati utang ta. Ikaw, tagin tamadin damamaw. Nagpapautang iti appliances. Hulugan ta iti binulan lakay. Anya nga ay kabagis ilyang. Umaya ko ni Jibalayaw. Ay, aguray ka pa'y kabagis. Ayaban kantaw no kasapulak ti kadua. Kabailan mi paimot nga agasawa ti agtrabaho ijay balay. Ay, kunak no alaan na ko nakatulong yo kabagis. Ninamnamak paimot. Ang mala, sana baling arudan. Pasensya kan kabagis. Ngam saan mi paya kasapulan ti katulong ita. Ilyang! Woo! Ilyang! Ayan mo! Adag! Dito third floor! Dito'y silitra! Abayaya! Ayan mo ayamay! Adak, dito yung first floor! Umay ka ba taday maraming kukingan? May nay na! Sikati ada kasapulan na! Di sikati umay dito'y third floor! Pero sa'yo, Raisan! Masadotak lang nga bumaba! una yan.
Makabandog mo ti umuli, dito third floor ba kay? Nagsakit ti saka kinsikay ng umuli. Iso nga raw na masado ta ka bumaba. Tama ka panog ti umulay. Dali gagayam ti dakila balay ba kay? Makabandog mo ti umuli kay umulaw. Yalistan siya ti kwarto ta di first floor. Chika, alam ti may sakod sunijay. Kun tay pungan, kun ulus mau. Ta maturog kay jay no kaya mau. Hey, bandak mo ta. Mabuti lang no may siya. Dili. Nagbusbusin na amo tao. Ha? Tay sama agsingir iti utang ko daytan. Aglabon talaga. Ay, awan ba'y pagbayad? Una hindi kas taon. No agpensyon ta. Diretso mo't iti utang ta. Awan pa'y mabati a kwartata. Sana balay. Sana pintasin ko'y balay ta. Ay, Rositaw. Andit mabasbasabakin kan. Apay nga, agduling-duling ka kan. Ay, kasla, agpatpatangkan ka mahal. Ay, sus, mataki kan samatan, Rositaw. Maumay ka. Pagkatan ka. Titangay ka ni Jay Hospital. Agam, kasanugat agay. Nagngato ti agdan na pagnaan dito'y balay. Agparayat aklagain ka dagiti karuba. Usito, apay gaya kasta kamutan. Di ka magsaon. Unayan ti kasta nagbambanagam, Rosito. Agsaw ka. Agkuti ka. Ay, lumaban ka lakay. Tanay, adaw ti utang ta. Masapol nga tinulong ta. Amang bayad ka dagiday. Iso nga paimbag ka. Dayawid tayo ni tatang diti balay yun, nanang. Way nanakaw. Agam, inutilan ni tatang yaw. Gapaw iti pan nakaatak na. Uwan nga rod, nanang. Ay, mangikabil tayo ton iti kama na iji baba. Tapno saan tayo amarigatan ang mangipanmanan kan kwa na iji ospital, no bilang laeng. Ay, uy nga raw nanakaw. Nangatunay dito'y third floor nga yan ti silid bay. Ni, asino dagi di agbusbusi na iji baba, nanang? Ha? Ay, andama na dagiti umayag singera na kao. Ha? Agsingiriti? Iti utang may akan di tatang yaw. Nabitin nga may ti kwarta mi iday. Isugay motang kamay itinayon ti kwarta may. Ay, nagaramid may dito'y balay. Anya? Nagdakal ti utang may anak kao. Problema akno ka sa nawa makabayad na kita. Nagrunagit. Ay, kastoy mo tayo ti sasaadan ti abayaw. Naimbag ka naragsak nga oras iti tunggal may isang. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Susima, sana pud no anagan tintay drama itangam. Sakpay na, hello man pa ni Wilfredo Dinong, Imelda Salarson, Alcatlin Umayas ka ni Catherine Buhian. Kasi man ti ko na ni Kabsat Susima. Dear manang biyanang, ididamo, jak kayat tinobya ti anak ko, tanakurapay ngamin. Dati kayat kong asawaan na kumakatebak nang. Nagbali na kakonsentidor iti anak ko, gapo iti silang tipirak. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Papadaman ng George, nagdakkel man tabag maun. Magpasyara kiti lugar na jay na nobyak nanang. Da, kanayon kala mapan ijay, agas-gastos kalaeng. Agasam, tunggal mapan ka ijay, gumatang ka iti isang put mo amakmakan. Kababain mo ti sumungan gawan pasalubong ananang. Napay no, iba gamitin no, biyam. Ta isumot ti umay agpasyar dito'y balay. Kantap no isumot ti mangisang put iti pasalubong.
Mabain pa lang nga umay dito balay. Na, hindi ko mabot ipagbainan na ngay. Unaw, ikuyog nakmat ijay lugar da anak ka. Tapno makitak mo ti lugar da. Ha? Kaya tiyo ayan nanan. Ay kayat ko ano ikuyog nak. Alangar nanan. Agrubat kayon, tay surot kayo iji lugar tinobyak. Pasensyaan yun to'y balay mi, nana. Kalkalapaw laeng, ta marigrigat kami mo't ngamin. Padayo magayam ti mapagna. No amok lakas to'y ti kaadayo to'y lugar yaw. Jak simuraut kan ni George. Mayat kat diya, tapno ada eksersasyon nanan. Pasensya kayo, nana. Nabannog kayon. Ay, wen nga raw. Awan pa'y gayam. Karo ba yun dito'y? Ada dua ka aruba mi, nana. Dagi jay ba no? Oh, jay maysa, ada ijay abanda. Ket timot maysa, ijay abanda. Ha? Dagita ti karo ba yaw? Nagadayo may. Talaga kastoy dito'y nanang. Basta makitam ti balay ti kalugaram, karuba mo. Anya? Agawit tan San George. Umyan kayo, nana. Ta awan lugan nga agpaili. Tamaluman. Pati tricycle awanan. Anya? Lukasan daw ti kinakurapay ta. Nakurkurapay magayam ti pamilya ti nobyam. Hay, pagturugan tangay dito'y anak kaw. Ginalusan ta tay basit asilid a pagturturugak na umayak ditoy. Isukano ti pagturugan niyaw. Nagpudot pa'y awan electric fan daya. Awan na na. Ayan na aya, ti ibagbagam masilid. Dadya man o. Ti basit asilid ijay. Silid aya mo day ta anak ko. Ulis matididing na. Tangiwat yun na na. Ang mga numangag na kayo, kababain. Ay, Nala, agi na na kayo. Ta madamdama lang, agi da sardan. Mangantay ton. Kabaguys, kumusta nga iti panagpasyar mo di balay ti agbali na manugang mau? ha? Law-lawan ko anapan ijay. Ha? Taapay nga kabagis susima. Nagatayaw ti mapagna. Ken nagpasit ya balay da. Nagpudot may awan electric fan da ka ba guys? Anya? Ay katanya nga raw, talaga akasta, kabagis. Paano mas siguro idaanak ko rapay Ay na, no kasano ti kinakurapay tayaw, nakarkaro da pa'y ka ba guys? Ha? Tsak maulit ti mapan ijay. Kasanaw no ang kasardan tao, kapilitan na mapan ka ijay kabagay. Dahaw! Awan day ta kasar-kasar ka ba guys? Adayaw ang mapasamak day ta. Nanang, ikasar ko ni Jane. Kaya't minti maadaan iti anak. Kahit mabalin nyo may timaadaan iti anak nga uraysan kayo nga agkasar, George. May mayat matla nga ano ang kasara kami nanang. Ay na, sanayin. Narigat ti maitalay anak ka. Narigat ti agdardarasudaws. Ay amon ta kasar. Tapno nalaka kayong tungag sina no agapa kayaw. Saan kami ngagsina ka ni Jane nanang? Agin inayat kami ngamin iti kastaunay. Kasta pay lati sa itaa. Tadamdamo yu pay laang. Nga magpinustata into nagbaybayag. Kanayon taon ti panagapayaw. Sanin akas iti sigod ti kinasweet yaw. Kita man jay kapsa maw. Idi damaw, nakalala ilo da iti tunggal maysa. Nga mede agbaybayaga, kanayon na inti panagapada. Sabali kami ka ni Jane nanang. Ay basta, di kay pailag kasar. Agpinaliw kayo pa yan na imbag iti ugalay. Jane, ilimod talangan ti panagkasarta tapno makapagsimpatan. Talaga adin kaya ti inam, George. Mababain akong dito'y balayo. Saan ani nanang ti makalapad iti panaginayat ta? Agkasartan, siya ti makamoy ti amin. George, Saan ka kumaapa-apektar ka ni nanang ko? Kas Jane dali ti damo. Ngampat siya ngayon to agbaybayag. Maawat na kang tumot lang kas manugang na.
Uncle, nakayon to, ti may nga alaan mi aninong mi, inton agkasar kami iti nobyak. Ay, katuwin Ay, saan sama kaya ti inam ngagkasar kayo iti nobyam kaanakan? Ilimod mi ti panagkasar mi, Uncle. Aniya? Ay, tanda kayo na ita, abaraw. No, talaga ngagin, inayat kayo iti nobyam. Yala, ilaban yaw ti ayan-ayat yaw. Di kay papektar iti inam. Unangkol, isungag sagara kayo. Dahil iti mabiit, ikasar kon ni Jane. Nalpasan ti kasarta, Jane. Kat nakarag-ragsaka ki unay. Oray siya, George. Katagyaman na, tauray din na kayat ti ina maparaken ka. Inlaban mo lat ti ayan ayat ta. Agyaman akmat kan ka. Tauray kas dyan ninanang ko. Kat saan ka anaupay kanyak. Anya ko mati pakaupayat ngay. Kat love na love ka nga ron. Dokat kasano? Ag nagtangarudan hindi balay me. Ninanang ti pampanunutan. Amang ano din na kayat ti kaadak ije balayo. Saan? Siyak ti makamukin ka, Jane. Agsinan tumula na gijay kabagay. Sabali ti kayat ka ngay kasar ni George. Ay na, limon panunutan ti kasta ka bagays. Ngamen, nalpasan ti kasar na iti dua. Iso nga awate mo ni Jane kas manugang. Anya! Anya mo day tangay bagpagamag kabagay. Anya kasar? Kasano ko ma ang makapagkasar da. Kaya mo pinalubusan ni George ang mangikasar itinubya na. Nag-secret marriage na ka bagays. Katsakti may sa ninong da. Anya! Iti ko nam nasaya at tinaramid mo, George! Di ba nangilimod mo iti kasaryo ko ni Jane? Pasensya kayo, no jak na yuman ti amin, nanang. Amok nga. Amo magaya, madyak kaya! Nga maapay, ngayon kasar mo lahat na tinubyam, ha? Ay, ayatak ni Jane, nanang. Ha? Di na kasarsarita iti makatawan! Nanang, mabit lang. Nanang, mangantayon. Tanakadasara kon. Di na kasarsarita! Ha? Panawan na dito. Mga anak tao inton mabisina. Sige nga Rod, nanang. George, kagura na tan ni nanang. Nakamisuot, kanayon nga agdabo. Gagangay la siguro ti kasdi ajar na. Tanabigla ngamin. Iparuupan na launay ti di na panangayat kanya, kas manugang na, George. Iswa, nasa isayahat siguro no lumasintan iti pagnaidan. Kaasimat ti inak ano panawan tadi ti balay. Bakit ti inak? Kasapulan na ti kadwa. George, Di ka matanagan. Tagbalbali tumot lang ni nanang. Patsek ang maawat na kan tumot lang ang manugang na. George, kaya't mo tiagbalin a personal driver. Ha? Ada ayan nanang. Asinaw ti agkasapulan iti driver. Tay customer ko aser serbisak idi iti manicure ijay ilay. Ni Ma'am Vina. Oh, mano-kanungay ti sweldo. Dakdakela ti sweldo iti ayan na ngam ti panag-construction mau. Iso na lang ta single mate ti sapsapulan na a driver. Ay, sa anak nga ro na mabalin ananang. Sa anak mo't ka na baro. Sayang ti sweldo. Medyo dakkel kan nasimput na jay. Saan ana imot? Kasta ayan nanang. Ang sa anak mo't ka na single. Yilibak mo tapno maawat ka. Anya? Inrekomenda ka ngamin kenkwana. Ket kunana amapan kakanaw ijay balayda. Kuyugan ka. Anya? Alan, siya ti makamaw. Basta ipakam, single ka, wine. Mamati adagos na jay. Taag talag unay kanya. Ha? Agaplaya ka driver, Jane. May mayat ti kasta trabaho, ta nalakla ka. Nagrigat tag construction. ay kat si Kaan. Ay, win nga Rod, nadagsin at trabaho ti makikonstruksyon. Main-initan ka pa'y.
Agkabaalak mat ketli, ng nalakaak ang mabanog. Nang rona no napudot nga agkiwar ti simento. Mala, agan anos ka, George. Di ka madanagan. Tatulungan ka nga agtrabaho. Agsapulak mo't iti panggada. Saanen? Agtagibalay kalatan, tasak ti mangged para iti pagbiag tayo kadananan. Good morning, ma'am. Good morning to. Si kadya aplikante nga driver? When, ma'am? Wen, Ma'am Vina. Isu ni George nga anak ko. Baro ka pa lang. When, ma'am? Awan ti nobyam. Awan Apolos, ma'am. Single to'y anak ko. Ay, sige nga ron. You are hired, George. No, bakit, dinawat ka dagaw sa anak ko. No, kung nagtumo nga minkin ka. Ti pagsidaawak, apaya masapala single ti alaan na driver na. Kadi na siguro kayat ati adda sawsawir na. May mayat nga minti baraw at trabahador. Tanawaya iti anyaman nga oras. Balasang sapay mat ni Ma'am Vina nanan. Wine, bakit nabalasang? Ay, awan siguro agarum saan panaguyaw ang awan mo piman itsura na. Ha? Ngam, nag-practical ti may sa alalaki. Akit arbon na ni Ma'am Vina. Baknag. Nanan. Kahit kasanaw, magrugi kan ngagtrabaho inton bigat anak ko. Iswa masapa ka nga ginana. Tapno masapa ka ang makariing inton bigat. Nayonak ti swildom, George. Deto'y tinayon na. Ha? Ay, kontento ako ni ti sweldok, ma'am. Oray, di mo nayunan. Ay, basta nayonak. Magus-gustuak nga mente serbisyo. Madlaw nga nasingpat ka nga buwaro. Apay nga hang ka nga mga sawa. Ha? Ay, kwa? Mababain ka nga ag-araman niya. Kwa? No kayat mo ti gumin awati biyag na siyak ti aramam. Ah? Iso nga single ti pero kak nga driver. Takayat ko nga min ti madan iti boyfriend. Ha? Nayunak pa ti siwildom datoy. Na- Sa balimanan nga nayon datoy. Kwa? Kaslakan niya nga min ti type ko nga lalaki. Nasingpat kan man nagbabain. Kan siyempre kat pugi. Kwa? Aywan, aday itit ko nga bag. Itad mo to kanina ng monya. Dua nga bag dayjay. Nginginaan pay. Ay na! Ay ya! Nagpintasin na bagda ito'y anak ko. Dua, may. Kukwak na ito'y adwa. Sagaysa kayo ko ni Jane nanang. Ha? Ikapay laang ni Jane. Kutsyak sama tinangtudan ni Vina iti daytaw. Tangiwat yun nanang. Amangan nung mangag na kayo ni Jane. Di uray man, mayat kit di atap no masakitan, Ha? kat pumanawain. Saan nanang? Amoy mo nga ay ayatag ti asawak. Angam, kasanun ngay, no agayat ni Vina kin ka, anak ka, Ha? Apay, nukas taman bilang saan dak alabdan nga agbabae, nanang. Apay kumalapdan ka ngay. Okay lang, basta mapera. Anya? Ulit naman dya imbagam, George. Kunak, naparabor ka kanyak. Isuan natin nagtirik na kan Vina. Ay, nagpaiso. Oh, thank you. Nauray ko matlangan data nga ibalikas mo. Vina, lubi lang laeng. Adda ka di pan nakaikarikin ka? Kat siyempre Nabayagan nga orayak nga araman na. Ha? Ay, nukas ta, data nga rudan, Vina. Kat uwan No kayat mo agkasartan nga dagos. Ay, kwa, ay, saan pa ya? Agkasartan taw, kalpasan ti duawon no talo atawin. Kamagis susima. Ada nangig kwa na mag. May papan kan ni George kan tibos na. Anya ada magkabagay. Udno ay chicks kanon ni George jay bus na. Chismoso kung chismoso mo na kita at
tao. Anya ko matibibiyang da iti anak ko, kasaan mo nga isuda ti mang pakpakan kenkwana. Dagitila ko mabiyag da, ti pakibiyangan da. Manakibiyang mo dagita at tao. Pudlon sama at kabagays. Ta nakita ida iti naminsan iti ilay. Naglailo da mga iti may sa restaurant. Adan sabot nagpaiso relasyon da kabagays ha. Kay, anya ko maitano pudno man. Anya, ay saos. At ipaamjay anak mo kabagays da asawa na. Kasano dumamuan ni Jane ti amin. Kano maamuan na ka, makamaw no gumura. Pumanaw ano kasta ti kayat na. Ay pangasim kabagays. Di mo konsensyen ti aramid ti anak mo. Anawa tamaday ti kasjay. Ay, iso ti agdesisyon iti dayta, kabagays. Awan bibiyang ko ti dayta. At dan nakam jay kaanakam, iso abay-bayam. Anya? Mabalinti umutang, binabalasang ko. Ay, katuan, ana na. Mano ti utangan niyo, aya. Ay, 5,000 kuma noadda. O sige, nana. Mabit lang nga ron, taalak diya kwarta. Nagapwang manay si Kaching. Imbis nga dalos ka dito'y balay, pumanasyar kamay. Sano sumangpit ka, ima-ima kamay, ta sumangpit. Awan pa'y mayam ang pagmumo dito'y balay. Ha? Kwa, napanak namin nagsapul iti pagsayaatan, nanang. Pagsayatan nga. Awan mo insang po mo ang pagsayatan. Naimbag pa'y ti datu mga asawa, ta matultulungan da ti asawa da. Di da ipanamnama amin iti asawa da lalaki iti magastos iti balay. Bareng makasapulakton iti panggadak, nanang. Ha? Kanod to pa'y ngay. Awan latamukaw, Jane! Itulod ka nga awi, George. Ha? Ay saanan? Mataktak ka lang, Vina. Apay aya nga di mo kayat nga mapanak ije balayo. Ay, kwa, sana kasta. Diyak lang amin kayat na mabannog ka. Kayat ko kumamatag pasyar ije balayo. Kababain ngamin, Vina. Basit, ti palay may. Anya ko manubasit. Ayos lang deta. Kayat ko lang matag pasyar. Basta saan pa lang nga ita, please. Addan tulat taal daw apa nang ipasyar ko ken ka ije balay may. Nay, ada ka mo gaya mo nanak ko. Awan intindi Vina kanya. Awan mat na lang. Ay, kunak no adaman inted na abagkaon. Dadan, Ha? ada tao. Sino ngay nga taday ta? Inkay kitaan na ng tagpulisak. Hello, Nana! Vina! Naklat kayo niya. Hanyo nga naman tayo, umay ko. Ay, Sinurot ko itinalimod ni George. Ito'y matgayam ti balayo. Ni, adamot gan sa kaili yun, nana. Pastor kanyo, sige, sumrek ka, Vina. Jane, rumor ka pailaan. Ay, kwa, kagayam gumatang iti merienda man. Wala, nanang. Anya merienda? Kwa, pizza, wendo burger, wendo sopaw. Ha? Awan mo di jay store ti kasta, nanang. Ka, mapan kay jay ili, Sige nga rod, nanang. Tagpakuyo ka ni George. George, lakay! Mapantapay lang jay ili. Inta gumatang iti merienda. Nay, katangiwat na ito'y abapain. Basta tutak mo na rumor bakit? Ha? Vina? Ay, mabit man lang? Sino dito nga babae? Apay nga bakit tawag mo kanya na, George? Asawa nak ni George, manang. Haniya? Ulbod ka matgayam nga lalaki! Vina? Sorry. May isa ka mat nga bakit! Anay ko, habay nga agsipat ka ngay, Vina. Ulbod kayo nga duwa! Ita kayo malangan! Apay, sino day jay George?
Apaya tinungpa na kayo kan ni Nanang. Ko ha, awan. Adan sa bagbagtit na. Nya klaim pagaro pa may turid naggaya maliputan, George. Sorry, Jane, bakit? Nailaw anak. Ngam sa nabali. Jak inayat dayjay. Kan nagsina kami. Pakawanin na kanin Sorry, Jane, bakit? Promise, sana na maulit dayjay. Nasisira pa lang kami ni ti kwartana, bakit? Sorry. Agabrod ka, kunam, Jane. Wen Nanang, nabayagan nga in pag nakti papeles ko para abroad. Katagyaman nak, ta-aprobadon ti amin. Ay, jak amaw nag-apply kagayang balasang ka. Agabrod ka mo gaya, may. Hello, Jane, balasang ka. Kumusta ka ditan, ngay? Mayat mo't Nanang. Naawat yung ka din ti pawit ko? Wine, Jane, kat ay na. Agyaman ta pinawitan nak iti kwartag. Wan, sabali ti kwartayo. Sabali mo't ka ni George, Nanang. Ay, thank you, balasang ka. Ay, pasensya kan iti impakpakitak ken ka iti kalabas. Sorry, balasang ka, Awan day jay, Nanang. Di yung panunutan day jay. Linipat kun. Ay na, agyabanak anak ko. Nagsingpo ka mo gayam amanugang. Saan ka pa'y anaimaw? Agyamanak no maapresyaryo ti maararamida kada kayo, Nanang. Aywan gayam. Rugyan mo tan ni George nga ipag nati papeles na. Taumay mo tan dito'y abroad. Tadwa kami na manggid dito'y, Nanang. Ha? Kastaya? Ade, panawan da kun dito'y. Ay, awan kadwa kun Sana bale, tadamot cellphone na kontak tayo, Nanang. Kanayon da kayo to apawitan iti kwartayo, Nanang. Ay, ay naapaw. Agyaman na ka talaga, balasang ka. Hello gagayam, naimbag nga oras si Manan. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di pa kasalitan ngayon tayo drama itakat, manipod kanikab sa Trina, sa napod no anagan, ngam, makablawa mampay ni Belinda Ramos, dita Toronto, Christine Gumarang, Gina T. Silvio dito Santa Ignacia Tarlac. Kastimanti ko na nikab sa Trina, di raman ang biyanang, at dabak ng agayim ko, may sa balo, kan adda anak na ijabrod. Adamat kabsat ko nagbalin na kayang ayat na. Ngam saan da nagbayag, ta nagsapul ti kabagis ko iti upubing. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Apay nga ya sinaanak mo tanabel. Awan mo ka basol ko ka. Ngam no adaman. Sorry. Pagkawanan na ka, Bel. Sorry, ganda. Saan natati na ikari para ditong kalmaysa. Ibagam tagpaisukan niya. At dan sa bali ka ay ayataman niya. Jak ilibak, ganda. Naitati puno. Kung nagtupay ka. Bayanaramin mo ti kastoy kanya ka, Bel. Apay! Pautagan nakman, kabagis rin na. Pangusarami ti kwarta kabagis. Pagbayad ka o kanigarda. Nagsina kami ngaminain kit ang mga nusingiran na kiti nagasgastos na kanyak. Anya, apaya nagsina kayo ngay. Kano nakaragragsak kayo iti kalabas. Hindi na ita, kabagis. Saan itan? Apay, anyat nagsinaan niyo aya. Yakon ay ayatan ni Garda. Andan sa baling ay ayatag. Kan kasapulak mo't ngamin ti anak. Isa nagsapulak iti ububay. Na,
agraraman kamot, Abel. Ha? Laklakayan kang nga magragot ka pay lamadan ni ti anak mo. Siyam lagi ti anak mo, kurangam pay layda. Adapay ka apo ko mo. Basta mailiwak ang madaan iti baby kabagays. Anan pautangan na kaon. Sigurado kami na sinirinak ni Garda. Tawan pagbayad ka. Ayaw ang kwarta. Adapang usarak iti basit nga urnong ka. Iso pasensyakan ka bagays. Lukas pangarigan ta sinirinak daw. Si Kaman ti makaama makisarita ken kwa na kabagays. Please, uray tagayin mo may. Ay, ngala, wanan ka bagays. Abel, kaya't ko ti mangga a violet ti color niya. Neket, pangalakay ti kasta amangga mo na asawa ko. Awan mo't kasta amangga nitoy. Kat nagbiro ka Ada ngamin makitkita kiti social media kasta. Isungay sa pulan na. Sige nga ron asawa ko. Agbiro ka. Singiret jay kabagis mo, Rina. Nagadok tinalala na kwarta kanyak. Saan la kwarta? Pati kagawaan. Jay dakala refda. Siyak tinanggatang iti dayjay. Ay kat, adakan ka agarda. Desisyon mo dayta. Gampanag kunak, awan kwarta day kabsak ko. Iso ano mabalin, hulugan nan at utang nakan ka. Apaya saan nga iso ti umay makisarita kanyak, Rina? Iso ti umay ditoy. Mabain nga main garda. Ta siyempre adda basol nakan ka. Awanan pain nga binday jay akabsat mo, Rina. Nagado ngayon karkarina kanyak. Kunana nila ang patay ti mamagsina ka na kami. Uray lakay kan bakit kami. Adupay ladag iti arapap mi. Agama, dinadahil na dagita nga arapap mi. Mangilawlawan na jay at tao. Ala, siya kung tagkid daw iti dispensakan ka garda. Pasensyaam kan pakawanam ko man di kabsat ko. Saan kumata kanunungan ti naramid na. Ti panang pasakit na kan ka. Ngaman niya ngay, at daditan. Awanan ti maramidan tayo garda. Inret-retong pay lang amin idikanyak na dya akabsat mo, Rina. Ha? Imbagbagam anasingpet. Nagagat kan responsable nga asawa. Kastamo ngamin, iti day di asawa na. Saan ang nagbababae pulos? Italahang garda. Kinwartaan naklaang na dya akabsat mo. Iso masapol nga isubli na amin anagas-gastos ko kan. Kinasarita ko ni garda. Imanugot iti hulugan. Hulugan ti utang mo kung kwa na iti binulan. Ay, no arigain. Saan ko nga utang nagijay? Tain regalo namat kanyak nagijay. Ay na, di ka nagkalintagan. Basta bayadam tinagastos na kung katap na wan rere. Sakti mababay ni tikasto nga raramidam. Nalangarod hulugak nga raon. Apay, di mo inay-ayo aya ka bagays. Kat gayim mo ba? Binulburatsing mo kumakamin Di nakman ni ramraman iti daytoy Abel. Mababay na kung ije gayam ko. No apay ngamin ngayon suka mo Nakakita kalat ububing. Sininamot na dagos ni Garda. Ay, kahit kasapulak mo't nga rod ka anak, kabagays. Ay, adula amin day tangay bagbagam mo. Siyam tinagbalin nga anak maun. Nagadupay ta poko maun. Ngam kurangam pailang dagita. Diyak kamukang ka, Abel. Primaw, insang petkon diti balay ni Mona. Tiyag balay na may kadwa nga inam. Ha? Agmano ka kaninanang mo Ay na, saan na Ben? Babakatan nakmatlaw na yan? Nagubing matinobya yung tata? Ubing paingam siya. Ay kahit anya ko ba? Talaga akas Mga sawa kay manan, lakay kayon. Diyak pala nakasasawa. Mga sawa kay manan. Ay kahit alis tombot ngamin ti agarim No agkapoy-kapoy ka akit talaga ang malumbaan ka, primo.
Love, makagad-gatas ha. Itimplaan na kitigatas ko. Ay, wan mo na asawa ko. Mabit lang wan. Agi papudot ka kitidanaw. Nakamamuan ayan ni tatang mo iti dayja babae, primaw. Diyak man mo, ante. Napidpidot ng samot na iya beer house na iya babae. Naulawan dya ma'am iti kinapintas kan kinaubing tinubya na. Imbes na naragsak da kan ni Garda, kan lahat mo't kan ngayon suka na. Wan nga rin Anya nga tangay ti kinayat na ija ma'am. Diyak mo, ante. Saan mo tabak ng nitatang? Kan lakayon. Sapay masikog ka nun di babae. Anya! Ay, talaga nga ro dati nakderan na dyan bagana, kaya naman ang timaadaan iti baby. Makapasuron nga rin nitatang, ante. Kakaasya ka kan kantyawan na iti kakasinsin ko. Inatiunak ka nun nitatang, ta nakaasawa mo rin. Dinto asya kat awan pa lang. Kanya pa lang amin ti kukum ngay magkanakan. Mga asawa kang aminan, ah? Sino nga iti asawa kat awan mo't nobyak? Kat, mangsapol ka na iti armam ta mga asawa kan. Ay, kapilitan sa akastaan ti. Tadyak kayat ti makan kantyawan. Masapul nga unaak ni tatang nga agkasar. Iso nga agsapul akit di man iti armam. Muna asawa ko. Urayin nak dito'y paradaan wine. Tay nak pa'y gumatang itinaimas asidaen tayaw. O sige, daras ma. Diyan kaya ti aguray iti mabayag. Wen, partakak asawa ko. Oy, Abel! Ah, Agbayad ka na. Uray pauna la abayad ka na kasapulak ti kwarta. ha? Anya ka matin, Garda. Ilugar mo mati panagsingir mo Lagado ti tao ngagdengdengag. Abay, ibain mo ti utang mo? Aglawak tupay ditoy! Tapno maamuanda a kinukwartaan na klang gini! Agbayad ka kit din! Awan pa'y maited ko ita. Umaya ki jay balayo inton bigat. Agtis kitar ka! Adan di tatang mo, primo? Ay, awan da, nana. Napanday di lugar tinobya na. Ay, talagang samot nga itartarayan na ti utang na kanya. Ha? Sumber kayo pa yan. Agkapi kayo, nana. Sanan? Nakababain mo't. Anya ko man ti pagbainan nyo. Alakit din, sumber kayo. Naglingtaak ititugi. Naimas nga ikapi na dyan. Ay, paboritog day tatugi. Alaman nga rod, primo. Kitagyaman na, no pagkapyan na. Primaw, nakitak mo tanapan ni Garda ije balayaw. Nagbayag mo't sa nagawid. Apay, anya tinararamid na dita balayaw kawam mo ni tatang mo asingir na kuma. Nagis-istorya kami, ante. Naimasan na tinagkape kandangan ititugi. Anya, Nagustuhan na tiliningtak at tugi. Di namat mapanawan eh. Naghirit iti namin daw. Ken ore ti rice coffee nga impakapik, nagustuhan na. Namitlo ang naghirit. ay, kastaya. Ay, mabit lang atay. Adda awag ko. Hello? Naglokon. Adalay mawag kang kwa na pinanawan nak dito yan. Apa yung mga sawa kayo na tatang? Ikasaryo, tinobya yun. Wen ko mga round. Anyam kurang pay mati kwartak. Agurnungak pay basik. Sapay adda utang ko abay bayadak. Paunandak pay atatang. Anya, kasano apaunain ka kitawan met nobyam. Di yun lang mo Ado, tiag papaaram kanyak. Ngam pilpilyak lang amin tiag baling asawak. Ay, di ka oray agpili-pili. Ta narigat tinapili, primaw. Nasingpet lakit day, mabalinay. Awan sirbit kinasingpet, nawan mat kwartana, tata. Ha, praktikal tibyagitan. Iso amasapon nga agbalin tayo awais. An-anwam kinasingpet kan napintas wano ubi, no awan mat kwartana. No awan mat trabaho na. O di, awan serbina. Sa nabali Ta para balay dan tumut lang. Da tayo matalalakay timanggad. Saan nga uso itan ti kastatatang? Babae itan ti agtrabaho para ti pamilyada.
Anya! Ay na, si kamanan ti masabat ko, Garda. Ay pangaasim ka di, ha? Di nakpala singiren. Tanay, problema akiti kwarta ita. O di ka madanagan, Abel. Saan ka nasingirin? Ha? Agpaisaw, Garda? Ramrabakan naksamot laeng. Saan? Pudno ti ibagbagak, Abel. Promise. Jakon singiren dagiti inintid ko ken ka. O saran yo kit di iti kabarbaro anobyam. Ha? Paguray ka? Naisem ka ita? Saan nakadain akagura? Oh, saan, Nabel? Di mo damagan no apay. Basta di kan agbayad kanyak, tasaan kan nasingiren. Papanam, Primo. Di ta balay da na nagardante. Manan, kanayon kamot na mapandita balay da. Apay, anya tararamidam dita? Kwa, aday patrabaho na kanya kante. O sige, mapanakon tanay, aldawain. Labsan kayo nantay. Na, inal daw mutta na mapantika anakak dita balay ti gayem kaw. Handa nga tayo ti paparamid ni Garda kang kwana. Inta ni jay ilirina. Inta agpaparlor. Ah, ilibre na kaya, Garda? Wen, intag papukis. Kapasan na agpakulor ta iti buok. Agpakukuta. Ken agpasimpata iti kiday. Nay, adan saki di atin daram nga okasyon na, Garda. Awan, masapol ngamin nga agpaubinta. Tapno sana madlaw as senior citizen tan. Ha? Nagruna no adda ubi nga agararom ken ka. Awamat ubing agar aram kanya, Garda. Sika siguro, ah. Kagangay na. Makaisumaksi ka. Ada pa'y gayam, taste ko kadagiti babaros. Ah, Mga sawa kong tatang. Ha? Nayasinaw ti asawaam. Adan ayan, ubiam. Adan, isang asawa ko. Asinaw. Ni Garda. Anya? Garda? Asino ang Garda? Ni Garda nga eksyo Anya? Nagloko kan. Saan ba natila aramidem primaw? Amaw ka mang rabrabak kalaeng. Pudno ti bagbagak tatang. Seryoso ak. Alya. Apa yan ni Gardangay ti asawaam. Nakadudit ta babalasang iso pa ilaang bay. Man ano ko ma? Awan dagas na. Tagpada kami anawaya. Uwan ang ex ko na jay. Kature ex yumatan. Nagsina kailangan runan. Akay. Sublatim ay. Sublatim. Anya ko ma? Nawaya nga runan. Ay, sana mabalay. Sinaam ni Garda. Mangkita kay di sabali nga asawaan. Basta asawaak ni Garda tatang. Iso ti ay ayatag. Imposible na ita, primaw. Awan panagayat mau ni Garda. Baknang ngamin, iso akayat mau nga asawaan. Basta asawaan, kay so ti type ko. Agin inayat kami ka ni Garda. Asawaag no kunak, asawaag. Primaw, talaga ayan ni Garda ti kayat mo nga asawaan ka anakan. Warantig. Nagtulagan men, ti pa nagsimpami. Ay nakaanakan, di ka pa'y lagdardarasudos nga desisyon. Tanarigat ti may lawan. Panunutom kumapay na yung bagday tapang ngedeng mo. Napanunot ko ni iti namin ripo ante. Asawaag ni Garda. Ay, Primaw. Awan bibiyang ko iti ibaga ti tao kada kami. Basta nasara ka kung ti babae, apara kanya. Kabagays, pang-asim, upayem ni Primaw. Ibagam tadi na ikaskasar ni Garda, takababain. Anyalat sawanan na iti taon, ex ko asawaan na. Nakasarita ko ni Primo kabagis.
Talaga desidido na mangikasar ka ni Garda. Awan maramidan tayo ano talaga nga isuti kayat na nga asawain. Nagloko mo't na di agardan. Tinutupan na di anak kaw. Awan magkididakis na at agpada mo anawaya. Ang respeto ko mamit Agpada na nga awan respeto na kanya kitikas na nga aramiden ta. Apay kabagis. Rumbang nga ta respetuan na ka ni Garda iti panang lokom kan kuana. Ha? Nalipatam sa amata na si katinagbasol. Pinasakitam ni Garda. Isu nga ita na kay liwliwagan. Ada magkarbangan na nga agragsakmanan Isu abay-bayan tayo idan, kabagis. Inton bigatan ti kasarta, primo. Wan nga rod. Excited ako ng Garda. Tinak ka di ibain, primo. Nga uray baketak nga asawaem. Anya ko mati ibain ko. Awan bibiyang dahi ti panaginayat ta. Thank you nga rod ano pudno ngay ayaten na. Talaga mat nga ayayatin ka. Ikasar ka nga rod ayan, di ka ayayatin. Wan matkit di ala, agawid ka nga roden. Tapno masapa ta maturo para inton biga. Sige. Babay nga roden. Kis na kon atin na kon. Aha. Sika kit dimot. Sika ati bagagag kanya. Ha? Ay, wala niya. Alam nga ron. Babay yun. Primaw! Oy, Primaw! Agreeing ka! Apay ayan natang, parbangon pa lang. Ay nabumangon ka tayong kakitaan ni Garda. Naatake ka na o kat anda iti ospital. Anya? Kat, kumusta ni Garda ngay kaanakan? Kasya, baldado latta ante. Kat, mapan mo ka di bantayan ije balayda? Jak mapanijaya. Mga yabay ti mga sikasukan ko na. Adumad ti kabagyan na. Na, apay ngay akasta ka ka nobyam dayjay? Hindi saan itan? Inutil matan. Jakon kayat ni Garda. Na, apay ngay akasta ka? Itaki di kumakasapulan na ka ni Garda kaanakan. Apay ngay adimon kayat? Jak kayat ti mga sikaso iti inutil. Siyak ka ti pagbalinan na caregiver nan. Manjak mo't aantay. Aniya! Nanarina, da kayo kanumod ti kayat ni nanang mi ang mga sikasukan kwa na. Ay ka, awan problema kanyak, balasang ko. Agsubli kami nga minon ija abroad, nana. Kitawan kadwa ni nanang mi. Mala, siya kun ti mga sikaso iti inayo, balasang ko. Ay na, agyamanak nana. Di kay madanagan. Nayunan mi ti sweldoyo. Dakkel madgayan ti sweldoyo ang mga asikaso kanina na Garda ante. Wala, doble ti sweldo ti katulong iti sweldo. Ay, nagmayatan. Siya kon ti mga sikaso kanina na Garda ante. Ay, sanay! Di ka lagbain. Idiyan mo nga da sweldo, magagat ka na mga sikaso kan ni Garda. Imbis kumasi ka tinagdisnodo ang mga sikaso kan kwa na iday. Tas ka tinubyo na. Ngam tinalikod ang matadagos. Agpada kay Elijah, ma'am. Di kay lagbain iti kasta nga ramid yaw. Ipadlaw yu launay, arupat kwarta kayaw. Di kay lamasyan iti gayam kaw. Kwarta lang ti habol yaw kang kwana. Mangibabain kayo kiday. Hello everyone! Naimbag nga oras yumanan. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Berto sa napod no anagan tintay idrama. Ngamsakbay na hello mampay ka ni Ma'am Imelda Velasquez, Ma'am Susan Ronquillo, Ma'am Jasmine Rivera ka ni Ma'am Sherry Lawakit. Naragsaka baro atawan tayo amin. Kasi mantik ko na ni Kabsat Berto. Dear manang biyanang, istrikto ako nga ama. Ti kayat ko siyak tagpili tagbalin nga asawa dagiti duwa nga anak ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Nay, sino day trakadwa masimbang pet alfeg? Nobiyak tatang. Eso ni Julina. Julina, ni tatang ko. Naimbag nga oras yu, tata.
Nay, kaano pa'y nga adda Nobyam Alfay? Kan nakamamwam kin kwa na. Pasyagan na kami pa'y atatang. Ta iti unag ti pagsasaritaan tayo. Ay, la. Sumrek kayo. Anya, no kasta, makalawas yulaang nga agayan ayat. Wan tatang, Nakaamwam kin kwa na ngay. waitress iti may sa restaurant tatang. White rice. Ay sauce, saan ay nukas mo lang. Awang panagtalag ko ka nagita trabaho. Ha? Tapay mo tatang. Dakla restaurant niya pagtrabawan ni Jolina. Ay na, uray man katakila na restaurant. Ado ti customer na. Sigurado nga ado ti lalaki ang makasirsirpat kin kwa na. Kadnukit kita at tilangana. Madlaw asaanan anasin aw. Ha? Madlaw launa iti pannagnana. Adulakit din alalaki tinakirilasyonan na. Ang mga kidi pa no saanan na balasang tinubiam. Ha? Saan mo't atatang? Unay kayon aya. Advance la unay ngamin ti panagpampanuno yung may balasang ni Jolina. Nalakalaag ti bang ibaga abalasang ti may sa tao. Nang rona, kit nabiit kayo pa'y gayam anagayan ayat. Amum ayat ti family background nan. Uwan tatang, takanayon ng istoryahan da ita. Nalaka ti agin sisinaw ko na nga raw. Ay sos, Alfay agridam ka ba raw? Di ka agayat adagaws. Paliiwam pa yan imbag ti background na. Ada mo gaya man nobyan ni Alfie nga po ka. Naimbag man ta nakasirpat mo lang nga ti girlfriend na. Eh, anya mo na dyan nobya na ngay. Madlaw nga doon tinagbalin a nobyo na. Ah, pagkuna mo nga Bertaw. Ay na, madlaw ko, ti panag-isam, kin panagnana. Kin itikurti ti pamagina, madlaw. Ano ya? Iswadyak kaya daya babaya pare tapu kayo. Ibagak ta sinaan lang daya babae. Sumapul iti sa balik. Daytay na sinaw, kin awan pa kasarsaritaan na. Na, apay nga, yakas ta ti bagbagam. Apay asi ka tagpili, tagbali na nobya janak mo. Kat saan mo ta si ka ti makinobya? Pagribang ka naganak ti bang pilay. No asino ti asawaan ti apu kayo. Tanarigat ti mailawan. Wan nga madreti na pili launay. Kan di mo kan nga naragos di tao, ta di mo pa maamaw. Ay na, amok ti ugali wano galad ti may sa tao nanang. Babaan iti tsura na. Makilatis ko na ita, nanang. Ano ya? Sika, tsare. Di ka pa'y lamakinobnobyo ah. Enjoy yung pa iti kinabalasang mo. Kinapudno na tatang, adan nobyo. Nabayagan nga adan nagkinaawatan mi. Anya? Apay, asino ka nagiti agar-aram king kati inaklon mo? Ni Jordan? Ni Goriawan no ni Judas? Awan ka dakwada tatang. Ha? Asino ka raw? Amok ka day? Kalugaran tayo madlaan? Saan tatang? Taga Sabalya, probinsya. Saan yung amam mo? Anya? Apay, sa dino tinangariman na king ka. Apay asan nga imay dito balay? Kwa, iti social media tatang. Anya? Nagawan kat ababain na day ta alalaking? Ha? Awan respeto na. Rebeng na, dito'y balay tinangariman na king ka. Kitsi kamay, darasudos kamay ta. Inaklon mo lang ta. Nga uray di mo mauna ang maamaw. Am mo kung tinobyok tatang. Manon abulan nga gayan ayat kami. Iso nga mo kung ti ugali na. Nasingput ni Romulo. Nay, patinagan na saan ang mapagtalkan. Abay manon. Wala, tagadwa nga amok ng agnagan iti rumalaw. Pasig da atikbaw. Ala, di yung ipada tinobyok kadakwada. Nagan laday ta. Sa bali mo ti ugali dyan nobyok Nagsingput unay kanyak. Dayta ti may saan nga yatakin kwa na tatang. Nalakati ag pamarang kunak manayin. Nalakati agin sisingpay. Nalakati ag pamarang abaraw. Nga ura adal asawa kin anak na. Sinaan pala ang tinubyaw.
Tasak nagsapol iti pakirelasyon Anya, ay, manjak. Ang dayamat kasta. Basta ni Romulo laang tay ayata. Ikoyog mo dito'y balay. Kaya't ko ang makita ng tatao ken makasarita. Tiyari! Kat ikuyog mo dito'y balay, ah? Tapno awan may ibagbagan ni tatang tsari. Kan tapno maamam mo naman. Madanagan akmat manong. Ang mga no pabainan na tinubyo. Akas iti pa ng pabain na itinobyam. Diyak kaya tamabainan ti boyfriend ko ta ang mga no ma-offend. Ay, grabe nga rin aramid tamata. Ibaga nalatan ti kahit na nga ibaga. Adi na pa'y panunutan no makapasakit ti bagbaga na no saan. Ay, wan nga rod ah. Isu nga lang nga nanak na ikuyog ko diti balay ni Romulo no saan. Di na kamula sardangan ni tatang. Aging gadi mo yung amo tinubyong gangkwana ading ko. Iso ana say-saya at may pasyar mo dito'y balay. Tatang, kadwak tinobyo kasi mangpet. Isu ni Romulo. Romulo, isu ni tatang ko. Naimbag nga oras nyo, tata. Anya trabaho mo, Rumulaw? Masa kami kanya ko, tata. Ken, agbabay en silak itilugan. Sumay lang nga dalugan mo, Sikan handay di aginatang mo niya. Wen, tata. Mayat ti dalugan na niya. Taure ag susukat at checks tiluglugan mo. Ha? Tatang, anya kay kadi. Panawan da kami pela dito, Chare. Tada kami pela tagsarita dito inubyam. Interview ak ana imbag to inubyam. Ngagnagan iti Romulo. Naday, apayadri ka makay na Charay. Pumanag na ka dito likod ti balay. Kan di matada bisitam. Apay ngaya pinanawam di traunag. Ay, pinarwanak pa lang amin ni tatang lola. Kat ni madanaganak. Nagbayag ti pa nagsarita da. Papanawon na mo ni tatang no masidugak. Aniya! Madanaganak lola. Ang mga nutila ibagbagan ni tatang kankwana. Ay, na. Kasaritam tulatan dyan, Robyo, manumalpas da nga sarita. Ibaga, mapasinsya, nagkamayaw. Tano ay ayatan na ka, tinubyaw, mawatan na ka. Kababain nga rugtar aramidan ni tatang. Api nga minakasjay ti amami, lola. Mangibabain. Gapo iti kina-istrikto na. Sapay nalay nga agpabain. Kasjay nga rog matugali na. Kanayon ko bagbagaan nga mawanlat tamad denggan na. Di na nga minipangpangag tamayaw. Sipod pa iday. Nasukir kanyak ni tatangyaw. Ay, madlaw lola. Ngam nagsasao kasla na hushustuan. Nakaisi-istrikto lang unay. Napili tagbali na kayan ayat mi. Huwag nga roda. Kunamalan. Inakman la si Bugana. Nagitay mula ka sabsabong. Chare, sinaam Genobiam. Apay nga'y tatang. Agtuok kan to itisidong dayjay. Tamadlaw at chikbang. Anya, saan mat Nasingpot ni Romulo. Nanakam ka nagagat. Hey, agin lang dayjay. Siyempre, agin sisingpit pa ita. Tanabiit kayo pa. Ngam no agasawa kayo. Rumwarang tipudno nga ugali na. Tatang, Sinaamong, itatala sa papay. manjak. Ay ayatak ni Romulo, tatang. Sinaamon no kunak, sinaamong. Maminsan kumalaan ti sao. Ha? Alfred, sinaam Genobiam. Ha? Apay nga sinahak tatang. Kit agin inayat kami. Basta sinaam tadak kaya taparakeng ka. Di mo ngamin ammo ti mangkilatis iti babae. Isuasyak tagpili iti parakeng ka. Anya? Naimbag pa ni Martina kalugaran tayo Tamadlaw alasin aw pa'y dayjay abalasang. Kan naima. Panagnanalain kay madlaw nga inosente a babae. Iso ma'am. Tano kaya tinda ka. Ikasal mo na agusay. Ha? Madyak tatang. Awan panagayat ko kini Martina. Suruwam nga ayatin Napintas Mike nga uray mo rin Kan sigurado adina kanto isukat dayjay tana imma a babae. Sana kas iya nobyam. Madlaw a playgirl.
Madlaw nga isi tugit. Ni Martina Talbang. Diyak kaya tata, ni Jolina tayo ayatak. San man anatangkid ti ulong alfay. Ibagbagak ti pagsaya atam. Ngam di nagdinggan. Siyak ti matungpal. Sinaam ti Nubyam. Ta saan nga iso ti tipok aparaking ka. Period. Kanyat plano yung itinubyom, Jari. Plano mi kumantag kasar manong kasjay mo ti ibagbaga ni tatang. Murita kami nga ron. Kaya't mintag simpakin ni Jolina. Kung ni tatang mo tilapad. Ay, agdan na kamin ka ni Romulo ngam agkasar kami pa'y manong. Ag secret marriage kami na. Murita kami. Kastamot din daramidin mi. Tapnon na waya kami ngagdin na. Pagyanan yun ngay manong. Agabang kami na. Tas sigurado mo't la papanawan na kami ni tatang no isang put ko dito balay. Wan lumasin tayo, takas jay matlang ti ugali ni tatang. Saan suportado ka datang anak na? No si bibiyag kumapay ti inata, sigurado nga isakit na ta. Kasano nga mutang ay. Kaya di tamot nakitkita ti inata. Tas sigun kini tatang. O binta pa'y kanong idinatay ti inata. Basta, marikriknak, nasingpot day dinana ang manong. Awada, nagiti anak mo dito balay, Bertaw. Pinanawan datan, takasanaw. Nakaisistrikto ka mga min kadakwada. Sana siya ta hindi problema nanang. Isuda. Sukir dakit di ang anak. Sikada yan ti problema, Bertaw. Istrikto ka nga min. Anya nga di pinanawan dakan. Kita lang di pagdaksan kan pagsayatan da nanang. Wan, husto ti bagbagam-gam ti sana na sayat. Kat ti panang hus-husgam. Iti padam Bertaw. Nagsasao ka. Kung namalan na dalus ka. Kasla na hus-husto ang kamay. Ha? Naviga tagin dadalos. Tasana na saya ti kasta. Kababae na nakaw. Eh, agsaukay man ako nanang. Kasiladaman kayat yung nga ibagan. Tinapalabas, kit napalabas eh. Saanin ang masapul nga ungka-ungkateng. Kawang bating bagbaga kanakaw. Amok tigat yung asawa nanang. Saan ka minay, tapno jak masiraw ti bagbagayaw. Tatay Bertaw, ada magsapsapul ka na kayo. Ha? Asino ilyong? Jakman amaw, babae man. Katawanin niyo siguro tayo dyan. Napintas naman. Anya? Ayan na. Nadigistore tata, pinanawa kay dyan. Sa di mo pailing kuyog dito balay ilyong. Ay, kuyugat tata. Kuyugat ka. Jakmamin mo eh. Di mo pailang amin ingkuyog dito. Mabanog ka na. Ayos lang tata. Basta ikan nakitipang datang ko iti sardinas sa sidak ha. Ha? Malalala. Ingka nga rod kuyugan ay. Taikan ka iti kwartam no madamdama. Tata Bertaw, isistibag baka. Ingkuyog kong dito balayaw. Ha? Rosita? Kumusta, Berto? Apilanda ka. Umay kumustaan ti anak ko Nabayaga pa nawen ajak nakikita. Time panaw mumot ngamin idinag-chicks ka. Ha? Ay, kwa. Ayos lang danak ta. Awan problema. Kan awan dito'y balay. Pangaasin, Berto. Bakit akon? Di mo kumamot ipaidam ti anak ko kanyak. Kayat ko makita kan maamam mo. Ha? Astra kam ni Rosita, Bertaw. Dakkelan ta anak yaw nga may paidam mo pa'y lakade nga aging gayta. Sige. Ay, mala. Sumrek ka. Tawagak ti anak tat agawid dito. Anya? Inak? Di mo't kunayo anatayan ti inami ka ni Manong Alfie? O dayan, takas tapay gayam timbagpagam iti anak ta, Berto.
Sika lang nga roon ang tinagbasol. Sika pa'y ti adaganas na amang dadaul kanyak iti anak ta. Tatang, anya ti kaya tasawan da ito eh. Pakawanak anak ka. No nagilimid aking ka. Kada kayo kinimanong mga alfeng. San apod no anatayon ti inam. Ni Rosita ti inam. Anya? Kat ni Manong ngay. Apay adiyo pinagawid. Ay kwa. Pagawid tumot ayin maminsan anak ka. Kumusta ka na, anak ko? Kailiw ka na yan. Di na ko magurguraan. Tabasol ti amam no apay anagin na dayota. Impanaw na kay ti puder ko. Tanagbabae ngamin iti. Anya? Ni, dahito tayo in-accept ko ang friend request di kalunan na. Apay nga tanga umawawa. Sungbatak man. Hello? Hello, Alfie. Di mat si katay putot ni Berto Lumilo. Ha? Uwan na. Apay ka day? Ay si kangagpaiso anak ko. Ha? Sino kayo katignan na? Ay na anak ko. Ang sarak ta kumatado di kayat kung may bagakan ka. Ang yaman akta nasarakan ka matlaang di social media. Ha? Sino kayo kuna? Ang sarak ta kumatay sunto ti panang ibagakiti kina siya sinok barok. Ang sarak ta please. Ha? Sige na. Sa dino ka diti pagsarakan tayo. Apay naglibak kayo kada kami tatang. Kunayo anatayin ti nami. Ngam si bipyag pa'y magayam. Kat ti dimi ammo. Agduma pa'y gayam ti inami kagkabsat. Sorry, anak ka. Nagbutingak nga, Meng. Amangan mo sa pulen nyo, ida. Kit panawan da ka. Mano atawan ang nagilimod kayo kada kami. Una yung tayo tala namuan mitipod na kinatao mi tatang. Pakawanin da kumaanak ka. Kit tinasakit. Nalaing kayo ngagdilaw iti padayo tao. Akasla na hus-hustuan kayo. At damat gayam na lidem ang napalabas yo. Talo kami magayam nga nakyaw. Kat pasig kami amin nga inauna. Tagdudumati inami. Ijak ka man no sa dino tayan ti may sapay akap sa tiyaw. Taimpanaw ti inana. Nabayagdan iji abroad. Isukawanin damag ko kadakwada. Ibagbagayo adya asawak ti Chickboy. Ngamda kayong matgayam tatang. Iti day ta, saan itan? Ay, mala. Di mi kaya tigumura ka na kayo. Iso baybayan yun day ta. Tinapatag. Naman minti pudno a kinatao ming agkapsat. Pakawanin da kumanak ko. Sure, nung nagilimod ak kada kaya. Kaguradak samit ten dagitanak ko nanang. Ay, kat, no kastaman bilang, normal. Tangame, nagilimod ka. Natangkan to matiulam. Imbagak pa'y lay bing dangay bagamon tagpaisaw ngam dinak madangdanggan. Ita mo ka di na mamuan ti pudno kinatao da. Yung kilat mo na nagparik na nagitiin nada. Itata na mandan ti bulok mo, anyat makunam ngay. Bababainak nanang. Ngamen, dinildilaw ko nagitasawa da. Paseng agkakamade timbagbaga kadakwada. Ay na, mababay na ka talagan, nanang. Madi nga mintikas tangaramid mo. Sakbay kumadilawam ti sabali ata, o kita ampay nga umuna tabagem. No nagustuhan ka, no saan? Tanariga, timang lamo titibu ko da sarita, anak ko.